Sige, hello ni Ma'am Mariel Tanio. Shout out mga higala. Shout out ni Ma'am Marites Mahinay Saroka. May Saroka. Shout out ninyo tanan diha mga kahigalaan. Salamat sa nag-send og stars. Ato ning balakan. Ayaw pamili og gwapa. Kanang igo-igo lang sa imong hitsura maoy pilia. Mamili ka og gwapa unya ikaw piliun baka. Basin unya og masakitan na raka. Shout out di Ma'am Bibs F. Samiliano. Uy, may balak siya. Good morning, tang. Good morning ni Boss Chandler Pacho. Ni Locksmi. Locksmi. Oh, Locksmi. Ma'am Josephine Prangos, pa-shout out tang diri sa Dalaget. Oy ha, mga taga Dalaget, Cebu. Kanus amang ko ninyo paanhaon. Tidak ko ninyo panhaog Dalaget. Sige mga higala, di ay 292 kabuk naglantaw karon. Sa ato Ma'am Marites Mahinay Saroka, maayo man kaayo ka mo balak tatang Melchor, nagsigi kog katawa diri nagtan-aw nimo. Katubang dili na ko mulingi sa uban. Ako'y lingion mo ay akong ganahan. Sige kog lingi, wa ko lingi ah. Karon magulat na lang ko og ako'y lingion nila. Pastilan mga palangga no, Ma'am Elsa Igos Reyes, good morning. Shout out inyong tanan diha mga pinangga. Oh, mga higala, pa-share lang sa tong Facebook Live kay karong taod-taod akong ihatag ang pang alas 2, pang alas 5, pang alas 9. Aron mga higala malipay ta. Ha? Nagpaabot jud minimo diritang. Oy, Ma'am Josephine Prangos de sa Dalaget, Cebu. Tang taga-ita diha numero kay ako Mintinon. Ma'am Ria Pitugo Alibio. Sige. Pa-share lang mga palangga kay karon taod-taod maghatag ta ha. Boss John Garcilba, good morning. Tang shout out sa Lakad family watching from Sitio Gulwaan, Bulado, Gihulngan. Oy, ako mga amigo diya sa may pantalan, mga gwapo. Oh, mga palangga lami kay na ilang bingka diha. Daghang salamat ha Ma'am Esterlita Sanchez atong contact person diha sa Cagayan de Oro, unya si Ma'am Arlene Dab, si Ma'am Sonia Castillon. Ma'am Mary Jane Adorna Salvatang Anisad ug Montela. Okay mo ana niya ta ha. Hapiton ta mo des Montela, pilaman mo kabuok diha. Sige mga higala, mga palangga, Ma'am Estela Turno, shout out. Shout out ni Boss Chandler Pacho. Mga tagay po day kag numero, boss. Wa man ka magsabi, boss. Vips F. Samiliano, na-miss ko balak mo tang ang tagal mo hindi nagbalak. Kasi ma'am, nabibisi tayo sa numero. ang daming malakas bumagdok.